Daghan kay tag mga buluhaton dinhis kalibutan matag adlaw, lain-lain lay atong nabisihan, ngay nabisi og trabaho sa uma, sa opisina or sa eskwelahan, naa say nabisi og siging duwa anang computer, anang cellphone, naa say nabisi og siging panglibak, ana, siging sugal, naa say nabisi og paningil sa utang, naa gitay buhaton. Pero ang buluhaton gyud nga makaayo sa atong kinabuhi, nga di gyud mo resulta og kagubot, kana gyung magtuman ta unsay ipabuhat sa Ginoo nato. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na magsige ba jud kag tuman sa Ginoo? Ing na. Kay pareha bitas mga Pariseo, naa sila'y adlawng igpapahulay. Eh, wa gitay buhaton ha, wa gitay buhaton. Balaod gyud na nila, balaod na ni Moises. Wa gitay buhaton. Pero ang mga tinun-an ni Hesus, iya man gi pabuhat. Siya sige, gigutom man kamo, pangaon, panguha mo anang mga trigo. Niya gidili man na nga buhaton sa adlaw ipapahulay. Ah, gipabuhat sa Ginoo. Niya nasuko sila. Ingon dayong Ginoo, ako maoy magbuot unsay buhaton sa adlaw igpapahulay. I am the Lord of the Sabbath. Pasabot dinhis kalibutan bisag tingpahulay or unsang adlawa nga patrabahoon or dili patrabahoon, pakanon or dili pakanon, ang Ginoo ra gyud magbuot. Muna dili gid ta mamugos. Musugod na gani tag pamugos, anha na ta diha magka lisod-lisod. Mao na kining kagubot ron sa atong kalibutan tungod kay nagkanya-kanya na lang tagbuhat nga wa na mag-agad sa Ginoo. Mangural ko sa akong balay, ing kaagianan man as imong silingan, wa ko'y labot og asa sila agi, basta kuralon ko ni kay ako ning yuta. Ana. Lingiyay mong tupad, inawa ka nangural sa agianan sa imong silingan. Ina okay ra, yano ra mo agi imong silingan sa inyo. Oy, so pitos kayo ang ato mga agianan karon. Di gyud ba maghuna-huna ba nga kung dunay emergency, makasud ba kang bumbero dinhi, makasud ba kang ambulance dinhi? Ana ba? Wa gid anang huna-huna ah. Daginuton ginang katapusang muhon sa iyang yuta, bahala nag magtakilid nila ng iyang silingan ng muagi, basta daginuton ko ni kay akong yuta. Mao ka na'y gustos Ginoo? Ha? Tubag. Oh. So karon og naa moy mga koral nga nakaali sa agianan nga di nakasod ang bumbero, di nakasod ang ambulance, guba na na. Guba ba? Dito. Mao nay gitawag og public safety. Mao nay gitawag og public concern. Guba. Kita dinhi pitos kay itong daan diha ana. Agi anang atubangan sa simbahan. Ato sa nang gihangyo diha kanang daan diha kay pitos kay ito. Salamat sa mga tag-iya anang dana kay ni dako-dako makasod na bisag dump truck, di na ma di na makuan, di na masabod. O, di ba? Okay, okay na na. Pero iniglahos na to dito sa unahan. Nari-aring daghang balay dire. Oy, maparok ta eh. Bisan pag maglakaw, magmotor ka, maparok ka sa kilid sa agdana, sa kural. Sige gyud pangural. Ana, okay ra man ginang pagpangural, nangural man po ta dinhi. Pero atong gihuna-huna daan ang silingan. Ang moagi ato nang gihuna-huna. Mao na lain pa gyud kanini ang atong pagpangwarta. Kana bang imong pagpangwarta, kana imong pagtrabaho, unsa may imong hunahuna ana nga kanang imong sweldo, kanang imong income para ra gina nimo? Mao kanay gustos Ginoo nga ako gyud ni, ako gyud. Saban? Unsa may gustos Ginoo? Uy. Ang gustos Ginoo nga mo trabaho tag maayo para ialagad sa atong isig katao. Pasabot og naatay income, ato ginang hunahunaon ang atong mga silingan nga way income. Bahinan gid na sila. Mo nang niingos Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat na rinako. Simple ana ang pagkasultiha. Nyaron kung ikaw sweldo nimo nga naa kay daghang silingan nga nag standby lang, wa gyud mga trabaho, sige lag lingkod, unsa may imong buhaton ana? Palitan na nimo pagkaon. Kada nimo sweldo imong palitan, bahina na nimo sila. Nya okay na ninyo? Dili. Maingon ka, musamot na sila katapulan pader, musamot na sila standby, kay ato naman lang buhion. Testing ilang. Ayaw sa pagsigig analyze diha kay kanang ato manggong analysis kining ato bang kini bang ato bang hunahuna o kasagaran sayop. Sayop. Kana bitang maghunahuna ka nga mo abroad ko kay para nis kaayuhan sa akong pamilya. Ang resulta naguba man ang pamilya kay ang nahibilin diri nangabit man nya ikaw sang ni abroad nangabit man sad bungkag man ang pamilya. Di ba? Ako gining pangitaag kwarta akong mga anak aron sa ilang kaugmaon. Unsa gutay kaugmaong naadik naman hinuon na sa computer o sa cellphone o kanang duwa sa computer din amang na managad hinuon ninyo kay gasigi na malagduwa ang computer, blanko naman kaayo. Og dad-on dinhi sa simbahan matuog naman lang sad kay adto ra man makamata inig duwa na sad anang computer. Wa na maigos timing oy. Di ba? O kasagaran ba og dili kita guided sa Ginoo? Ang atong mga buhat kasagaran sayop. Magsulob ko aning siksi kayo ko aron ang akong bana dili mangitaglain na gibuwagan na Ginoon. Ay wa di ay kadaghan ana di mga siksi, mga gwapa pa kaayo gibiyaas bana oy. Ay lang kunyog ilara. Ako gining paninglon ang utang kay ako guning kaugmaon ning utanga, ako guning kwarta. Ha, nagkinihaay na unsa may resulta? Hasta mga managsuon, hasta manag-agaw, wa na magtingganay. Nya maayo pa kanang inyong kaugmaon na. Hindi na magani mo magtinambungay anang naihaya sa inyong kabanay kay pulos mo kontra kay nagnapamoy kaso dito sa barangay. Ang sugo gyud Ginoo. Mo na ingong Ginoo kon mangwarta ka, iapil gyud budget ang imong mga silingan. No na ayaw gyud paghunahuna nga kanang imong kwarta imo na. Hasta ning atong pag-atiman sa atong naong, kana ba pag-atiman nimo sa imong naong? Gihunahuna ako no. Ingka, wa ba ka ko makadisturbo ani sa akong silingan? Dinhi sa atong parokya naningkamot ta sa pagtabang nga muarang-arang ang atong kahimtang. Pero niarang-arang ba o wa? Ha? Kani bang ato dinhing kahimtang ba isi parokya niarang-arang o wa? Oh, pero wa ta maghuna-huna lang nga kinirag yung ato. Kinirag yung ato, daghan kay tag na apil. Atong gihunahuna nga dili lang ta dinhi magsigi og panindot sa atong simbahan. Tabang sa ta sa panginahanglan sa Archdiocese, mao nang nakahimo ta ng kapilinya, phase 1 o phase 2, nakatampo ta didto. Ana, niya dinhi sad sa mga silingan nga mga parokya, ato sang gipangtabangan, hasta sa atong mga kapilya, tabangan, hasta ang atong mga balay gani sa atong mga parishioners nga kadtong wa nagihapit atop, wa hapit bongbong, way salog gani, atong gipanghimuag balay. Oh, 90 na to kabalay atong nahimo sa niagi. Karon nangandoy na sa tang maghimo og 61 kabalay, labing minos zaman. Naamo anang huna-huna, ah. Ha? Kada bang mahimuan na tog balay ang mga way balay ba o kubaon kay balay, naamo ana? Wa. Ako na ako anang huna-huna, ah. Nya mokuyog mo, dili? Oh, sige, palit mo og slot. Kaning atong ka CTU MM, CTU MM ko ana siya. Tag 100 pesos ra na per slot. Sa pagkakaron, unsa na ni atong halin aning CTU MM, niabot nag 2,415 atong halin, napay 67,585 ka slots nga available. Unya tag 100 pesos, napa ni siya 61 slot challenge kay 61 years old naman ko pohon November 24, tag 6,100, kadawat na sa tag 9 ka 61 challenge. Oh, atong pakpakan, pakpakan nato ang namalit ani. Nya kanang atong kumbinto para ginas pagpana pag pa haom sa atong panginahanglan dinhi, na natay lugar nga kamitingan, natay mga guest rooms, natay mga activity center. Nindot kay na atong kumbinto diha. Standard kay na ang iyang pagkahimo. Nya napatay bayronon. Ang ato na sang hunahunaon ang atong mga contractors. Human-human na nilag trabaho pero wala pa nato sila mabayre. Maglisod na intawong uban. Ikog ba yata? Kay naaman diha na invest ang ilang kwarta. So ang atong halin diha sa atong slot sa SBF DAG niabot nag 37,519 ka slots, naapay 22,481 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya naa sad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, niabot na sa 218 ang atong nadawat nga 16 slot challenge. Ang ato na sang pakpakan sila. Salamat kaayo, ha. Padayon lang tag kita ba? Kita nga naghuna-huna, nagtuman sa huna-huna sa Ginoo. Ato gyung huna-hunaon nga, uy, di sa ko palit ani karon, ani akong gustong paliton, di sa ko mo snacks karon. Pwede man gani moingon ta nga kining duha nako kakaunan, di lang sa kumukaon kay haron kining 500 pesos nga magasto nako, ipalit ko lang usa nig slot. Ana ba mo antos ta ba? Haron nga atong ipalit og slot, haron mahurot dayon ni siya. Para unsa man ang atong mga contractors nga mi human sa ilang trabaho or hapit na mahuman ang tanang trabaho, wa pa mabayre. Ingka unsa may obligasyon ako pader nga mobayad ko diyang inyo man ang project. Project ni sa simbahan, kitang tanan kauban sa usa ka simbahan. Kamong tanan nga naminaw ani akong humili, nagsunod nako, kauban ta niining usa ka simbahan, ug di ta katugot nga kita ra maoy mahayahay ang atong kauban diha sa simbahan nga nakatabang sa labi na gyud kay nakatabang nato atong mga contractors magkalisod-lisod. Mo nang ako magsige kog pahinomdom ninyo. Ako sige sa kog palit og slot ana, no? Nya naa tay DSAP investment slot para sa atong columbary. Oh, niya, uminto na sa, nakadawat na sa tag duha ka slots, niabot nag 206 ka slots atong nadawat, tag 500,000 ni siya with 25% interest per annum. Ato gyapong pakpakan ang namalit na atong DSAP. Praise the Lord. Mga igsuon, sa unang pagbasa niingon si San Pablo, "Nahimo ming inyong sulugoon aron mahayahay ang inyong kinabuhi. Kami maoy nag-antos aron dili mo mag-antos. Kami maoy gidaog-daog apan wa mi mo reklamo. Bisan pag patyon mi, dili mi mo reklamo." Ngano man? Kay si San Pablo ug ang mga kauban hasta mga santos, apil na ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod ug si Lorenzo Ruiz ug ubang mga santos, nagsunod sa batasan ug sa mga pamaagi ni Kristo. Bahala nag ako'y magantos, basta kamo mahayahay. Bahala nag ako'y mahimong kabos, basta kamo maarang-arang inyong kahimtang. Maunay huna-huna nga Diyos nun. Pero magsige tag ingon, "Ako gyuy hayahay, bahala na kung sa dangatan ninyo," musangko ta aning gubat karon nga way hunong, siging gubat, siging pinatyanay, kining kagubot sa atong mga politicians dinhi sa atong nasod, gikas pagsugod sa eleksyon hangtod na lang nagdaog ng eleksyon, hangtod karon, gubot kaayo, gubot. Maunay resulta sa mga huna-huna nga tawhanon, magsigig away, magsigi og sinikmatay hangtod mga matay. Sige, katapusan nga lingi sa imong tupad. Lingi ba? Lingi ah. Ing na musugot na kog himuon nimong sulugoon sugod karon. Ing na na imo na kong sulugoon. Ana ha? Kanang wa mo lingi, gaduda pa ta ana. Sige, manindog na ta para sa atong pagampo.